Mga kaigsunan, unsay timailhan sa tinuod nga magwawali sa Dios? Kana bitaw nagtudlo gyud sa aktong dalan, nagtudlo gyud sa kamatuoran. Simple la kay igsoon. Once nga kana nga magwawali, nagwali gamit ang pulong sa Dios nga wala dungagi, wala kwai, kung unsay gisulat diri, kung unsay nakabutang diri mo igitudlo, kana mao na mensahero sa bugtong uboy nga Dios igsoon, kay di mo tipas. Pero ang magwawali igsoon, kini mga butbuton, dali ra nimo mabantayan nga naman. Kay mailan nimo sa ilang sa ilang pinulungan, sa ilang tinudluan nga naman. Kaya ang ilang pagpanudlo igsoon, maayo kay sila mosangpit og Ginoo, maayo kay sila mogamit og pangalan sa Ginoo. Pero ilang doktrina, ilang wali wala sa Biblia. Bantayanan niya ug kini sila mga supakiro sa balaod sa Dios. Simple lang kay igsoon. Ang 1 Juan 2:4 nag-ingon, kung kinsa kuno nag-ingon nga siya nakaila sa Dios apan wala nagbantay sa sugo sa Dios, kini siya bakakon ug wala kaniyang kamatuoran. Mo nay tinuod igsoon, mo nay klaro. To God be the glory.